Hallelujah. Mga Buhat, Kapitulo 1, versikulo 4 ngadto sa city. All right. Ug sa nagkatigom siya uban kanila, siya nagsugo kanila nga dili sila mamahawa sa Jerusalem, kundili nga hulaton nila ang saad sa amahan nga matod niya inyong hingdunggan kanako. 5. Kay si Juan sa pagkamatuod nagabautismo sa tubig, apan kamo pagabautismuhan sa Espiritu Santo sa dili madugay sukad karon. 6. Busa sa nagtigom sila, nangutana sila kaniya sa pagingon, Ginoo, pahaulion mo ba ang gingharian sa Israel niining panahona? City. Og siya maingon kanila, dili inyo ang katungod sa pagkahibalo sa mga panahon o sa mga katuigan nga gitagal sa amahan sa iyahang kaugalingong pagbulutan. 8. Apan managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo og mga saksi ko kamo sa Jerusalem og sa tibuok nga Judea og sa Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Hallelujah. Og mahimo kitang saksi diha kaniya. Can we say the word saksi? Hallelujah. Salamat Ginoo sa imuhang grasya, salamat sa imong gugma, salamat sa imong pulong Ginoo nga mao ang kamatuoran o Dios. Nagampo kami Ginoo Lord God nga imong kamatuoran Ginoo magapahigawas ka namo gikan sa mga gapos, gikan sa mga deception, no? Gikan sa mga bakak sa kaaway sa among kinabuhi o Father God. Salamat Ginoo nga dunay gahom ang imong pulong o Dios. Mao'y akong pag-ampo Ginoo Lord God nga imo kaming bubuan sa imong presko nga tinapay karon gikan gyud sa imong pulong o Dios ug tagaan mi nimo og kasing-kasing Ginoo Lord God ug huna-huna Ginoo Lord God nga makadawat niini sa espirituhanon nga bahin gayud o God. Nagampo ako Dios nga imo kong tabunan sa imong cross haron ikaw ang makita o madungog og dili ako o Dios. Nagampo usab ako Ginoo nga ang imong gamhanang tuong kamot magagunit sa imong galamiton karon haron ikaw ug ako magahimo lamang sumala sa imong kahimayaan. Sa ngalan ni Kristo Jesus ang tanan moingon og amen og amen. Manglingkod ta mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Lingi ay imong tapad igsoon. Og nga pahiyumi sa imong mata kay mas mata di man gyapon makita og pahiyum ta. Pahiyumi na lang sa imong mata og nga ingna siya nalipay ko nga naa ka karon. Hallelujah. Lingiag balik mga igsoon pangutanan nalipay basad ka nga naa ako. Lingian na pagbalik mga igsoon nga ingna kong nalipay kayo katuga. All right, hallelujah. Last week mga igsoon sa niaging Domingo, naghisgot kita mga igsoon og usa ka topic diin I believe perfect timing sa Ginoo sa ato ang kinabuhi sa atong season karon. Tungod kay in the middle sa kabisi, in the middle sa tanan akong gibuhat, in the middle sa tanan nato mga gipangplano, while dito ko sa office mga igsoon, the Lord just suddenly drop a question sa akong kasing-kasing. O gingnan ko niya, do you have joy? Naa ba kay kalipay? And then I try to defend myself and say, Lord, ang akong gibuhat din Lord, para maninimo. Ang akong gibuhat ali Lord, para pagserbisyo manimo. And then he continued, yes, I know, but do you have joy? Naabatay kalipay. Naabatay kalipay sud sa atong kasing-kasing niya. Ako nang gilabay sa matag usa last week. And then I allowed the Lord to continue to speak to me. O nga, ningon siya nako, tungod kay ang tinud-anay nga kalipay. Listen to this. Anaa lamang sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. You might be doing lots of things. You might be in the peak of your career. You might be in the peak of what you are going right now, what you are doing right now. You may have lots of success. But the question is, do we have joy? Naabatay kalipay. Nga naman, sultian ko kamo mga igsoon, ang kalipay na attached naman diha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. When you are going to fulfill the purpose of God in your life.
Kada usa nato mga igsoon naay katuyuan ang Dios atong kinabuhi. Walay usa nato nga niabot dining kalibutana nga as if wala lang. You just came here para magdugang-dugang sa gidaghanon sa kalibutan. Di sa kumusugot na. Kaya murag dako-dako na bagyod ang space nga kung makaon, kung mao na. Kay dako-dako man ko ninyo. Are you with me? No? And then kung atong hitan-awon, kung unsa gyud ang tawag o unsa gyud katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi, and then mubigan ta og tikang diha sa tawag o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, diha ta makabaton og kalipay. I tell you, if you get the latest iPhone karon mga igsoon, malipayon ka, right? Kinsa may di malipay kay. If you get the latest iPhone, malipay ka, amen? Let's be real. No? If you have a new car karon, malipay ta. Amen ba? Pero, pareho ramang gud siya Bisaya, pero sa maninglis pa, sa ininglis pa, there's a difference between joy and happiness. Hello. Naay diferensya sa kalipay. Kung Bisaya nato lisod sabton, kay moingon maka, nay diferensya sa kalipay ug sa kalipay. Tuara. In-ini. Pero kung in-Ingleso nato, bahalag Cebuano service ni, pasensya na, naay diferensya between joy and happiness. Nga naman, when you get your latest iPhone, you are happy. But when another model will come, you will be looking forward to get the new model. Come on. When you get promoted for a job, na-promote ka sa imong trabaho, yes, dako na gyud akong ranggo. Malipay ka, right? Pero sa dihang, sa gubangon na nimo ang responsibilidad, I feel good. Di na noon kakatulog. May patong wala ko na-promote, makatulog pa kung 8 oras. Karon nga na-promote ko, di na noon ko katulog. Kaya alas 2 bes gabi, nagtanaw ako kung sa buhaton ni kaugma, sa buhaton sa mga tao. Are you with me? Ang happiness atong madawat sa dihang na ay outer nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Outer nga mga circumstansya sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. But ang joy, mga igsoon, ang kalipay, nagagikan sa sulod. Ang happiness nagigikan sa gawas. Silent night, holy night, all is Amen. And sometimes tungod kay usara man atong kalipay diri sa Cebuano, maglibog ta, kung sa man akong gibati, kalipay ba ni nga joy or kalipay ba ni nga happiness? In other words, ang happiness are the things nga gikan sa gawas. Pero ang joy, mga igsoon, gikan sa sulod. O niya, makuha lang nato na diha sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. I'm not saying do not pursue your career. Come on. Don't get me wrong here. Kaya basig ang uban, some of this pastor, tingalin ni mo sugot nga. No. Don't get me wrong. Pursue your career. Pursue whatever things nga imuhang gusto sa imuhang kinabuhi by the guidance of the Lord, no? By the wisdom of God. Pero ang sultian ta ka, ang imong source of joy is gikan sa sulod kung kinsa ang naa diha. Kinsa nga presensya ang naa diri sa sulod nato. Ug unsa nga mga butang ang atong ginabuhat diri sa kalibutan. If it's for the Lord, kung para sa Ginoo ang atong gibuhat, mga igsoon, katuyuan sa Dios, then naay kalipay sud sa atong kasing-kasing. Ako nang gitry og differentiate, mga igsoon, karon kay nasayod ko nga after sa 2 years kapin nga pandemic, mga igsoon, all of us are seeking for happiness. Mo bitaw nga kusog kayong subscription sa Netflix. Di ba? Kusog kayong mga subscription nga ito. Ano man, naaraman tas balay, and then nangita ta nga malipay ta dito, magmukmuk dos balay. No? Mo nang pag-open yun mga igsoon, hala, dali, o kuan, ano man, wa ni nakuha ning kalipay sa una.
Wa ni nako natagamtami for 2 years na nahigot ko for 2 years. And same thing. Ako sad mga igsoon, no? Daghan kay mga activities sa church nga na stop tungod ato. And then suddenly pag open na napuno ang akong kasing-kasing ug hunahuna og unsa mga butanga ang ngayong buhaton, no? Sa Ginoo. But then even in the middle of that, God asked me, "Do you have joy?" Kay ministry are outside things nga imong gibuhat. Come on. If you are doing ministry to get joy, sorry. Again, if you are doing ministry to have joy, it won't work. Nga naman, supposedly na kay joy inside and that will manifest to ministry sa imong kinabuhi. Nga asa man nato makuha ang joy? Unsa ingon sa Bible? In His presence, there is... grabe ho sa kabariton pag tingog ni Redbird. Fullness of joy. No? In His presence, there is fullness of... In other words, if you want joy, mga igsoon, you need to be in His presence. Do not jump to ministry. Do not jump to whatever things you want to do. But jump into the presence of the Lord. And ganina sa worship, mga igsoon, there is an open heaven. And I can feel deep inside my heart that iyang gibubo ang iyang presensya, mga igsoon. Ang diha na to makuha ang tinud-anay nga kalipay, mga igsoon. Unsa may katuyuan sa Dios atong kinabuhi. Unsa man ang atong purpose. Last Sunday, giingnan ta sa Ginoo nga we are God's. Kinsa tong diri last Sunday, isang kamot palihog. All right. Okay. So, mangutan ako sa isang kamot. Last Sunday, unsa ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi? We will be God's ambassadors, representative ta sa Ginoo. Usa na sa kakatuyuan sa Ginoo nga ningon ang Ginoo nga gitagaan kaniya og pagpasiguli ngadto kaniya. In other words, kita mismo dili ta kapasiguli sa atong kalingon ngadto kaniya. Come on, ato na nang gibuhat sa kadaghang panahon. And unless si Jesus nidupang ato sa cross, si Jesus nagpalansang sa mga kamot og tiil, si Jesus nagpalatigo, dili ta makabaton sa reconciliation ngadto sa Ginoo. And then ingon ang Ginoo, kay ang Ginoo man may naghatag kaninyo og ministry sa reconciliation ngadto kaniya, tagaan sa kita sa Ginoo og ministry of reconciliation. In other words, our purpose is God's ambassador nga wherever we are, naghimot ang representative sa Ginoo. Nga ang Ginoo, ang mga tao makakita sa Ginoo nga ilang gipangita diri sa atong kinabuhi. Not perfect, because sometimes if we are perfect, mga igsoon, which is, ironically speaking, wa man joy perfect, if we are perfect, dili na noon makita ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang makita kita na. And sometimes natay ups and downs, natay highs and lows, haron makita nga bisan sa atong ups and downs, highs and lows sa kinabuhi, we remain standing because of the grace of God. And then the people will say, grabiha no, sa Ginoo, dili grabiha nimo ba oy? Nga naman, ang atong trabaho is to reconcile them back to God. And sometimes naatay point nga we will reconcile them to us. Nga gusto natong dadon sila sa ato. No. Atong trabaho dadon sila sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Dili sa tua kay masipyat pa lang yan noon ta. Undang na sila, no, sipyat mo. Ang ganda na ako na sipyat man noon. Ang ganda na ako na sipyat. Are you with me? Pero ang Ginoo kay baman tang hindi masipyat. Amen? So our work is to bring them and to reconcile them to God. Amen. And I thought maura to siya, mga igsoon. But then as I go along, kanidi ang having joy in doing the purpose of God is may go day siya, mura siya o kanang series, no?
Kay gidrop sa Ginoo nako ni kaning nga mga bersikulo karon, unya nasayran nako nga usa sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi, usa sa katuyuan, dili lang ta representative, saksi sad ta. We are witnesses. Are you with me? We are witnesses. Hallelujah. So, dadon ta mo mga igsoon sa, before ta mo adto sa atong pulong, dadon ta mo sa John 18:37, Juan 18:37. Pwede na to basahon og dugang. Ready? 1, 2, 3, go. Busa, amen. In other words, ningon si Jesus, sakto ka, Pilato, no? Hari ko. O ang rason nga nung nianhi ko, haron pagsulti. In the English nga version, is to bear witness of the truth. Si Jesus ay ang pag-anhi, ni bear witness siya sa kamatuoran. O nga, naay authority si Jesus to bear witness of the truth. Nga naman, according to John 14:6, no? Juan 14:6. Unsa kay giingon diha? Juan 14:6. Kinsay naka-memorize? Sige, ato basahon. Ready? 1, 2, 3, go. Mitubag si Jesus kaniya. Amen. In other words, ningon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran. Maunang makasaksi siya sa kamatuoran. Nga naman, siya man ang kamatuoran. Amen? Siya man ang kamatuoran. Maunang na siya'y authority nga mo-witness sa truth. Nga naman, siya man ang kamatuoran. And then, kumuadto sa mga buhat, mga igsoon, Acts 1, I just want to be early karon mga igsoon. I just want to make a point, a very simple point karon. Baliko na to og sa usahon, no? Nag-ingon diha og sa nagatigom siya uban kanila, siya nagasugo kanila nga dili siya mamahawa sa Jerusalem kun dili hulaton nila ang saad sa amahan nga matud niya inyong hingdunggan kanako. Kani nga saad mga igsoon mao ni ang balaang espiritu. Mao ning gitawag nila og comforter. Nga sa dihang musaka si Ginoong Hesus dito sa langit, niingon si Ginoong Hesus, di ta mo ibilin nga orphan, kundili padadaan ko kamo og sama kanako nga maoy mo comfort ninyo, and that is the Holy Spirit. Verse 5. Kay si Juan sa pagkamatuod nagbautismo sa tubig, apan kamo pagabautismuhan sa Espiritu Santo sa dili madugay sukad karon. In other words, yes, niagi sila og baptism ni John the Baptist, pero moabot ang panahon nga bautismuhan sila sa balaang espiritu. Ug kaning word nga bautismo mga igsoon, it comes from the Greek word baptizo. Ug ang baptizo mga igsoon dili pisik. Ang meaning sa baptizo lunod. Amen. So ningon nga nabautismuhan kamo kang Juan Bautista sa tubig. Pero moabot ang panahon nga ang balaang espiritu pagabautismo inanir lunuron or punon kita sa balaang espiritu. Amen. Hallelujah. Kung imong gidawat sa Ginoong Hesus, naana nimo ang balaang espiritu, nahimo kang templo sa balaang espiritu. Amen ba? Amen. Pero sa dihang bautismuhan ka sa balaang espiritu, dili lang naa sa sulod nimo ang tanan gyud na nimo. Like for example, unsa isod ani? Abi na ko mo hangin. Tubig. So kung ako ni imnon, asa ng tubig ron? Nasa kuntiyan. Mura kag nakadungog og ping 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 kay niluag lang ba? Gamay ra kayo.
Ang tubig na asa akong tiyan. Pero kung kanisya tubig niya mulukso ko, asa ang tubig? Nagpuno sa ako Right? The same is true with the Holy Spirit. Gidawat nimo si Jesus na ang balang espiritu nimo. Pero sa dihang bautismuhan ka sa balang espiritu, mapuno ka sa balang espiritu. Nga dili lamang part nimo ang mapektuhan, kundi tanang parte sa imong lawas will be filled by the Holy Spirit. Amen. Next, size, busa, sa nagkatigom sila, nangutana sila kaniya sa pag-ingon, Ginoo, pahaulion mo ba ang gingharian sa Israel nining panahona? In other words, imo bang ipahigawas ang Israel? Kay katong panahon na mga igsoon, ang Israel, ang galid nila ang Rome. In fact, manang suko kay sila sa mga tax collector. Nga naman, tungod kay ang Rome, nangayo, ibutang talang, no? Ibutang talang, 20% nga tax. Ang tax collector, mangayog 40%. Nga naman, ang 20% ihatag sa Roma, ang 30% amoa. Manang suko kay sa tax collector. In fact, makakita kay silang Jesus nga mukaon uban sa tax collector. Bingog sila, unsa man ni si Jesus oy nikaon man uban sa mga makasasala. Are you with me? In other words, nakikaon sila sa tax collector kay ilang tanaw sa tax collector makasasala. Liman ka 20% ra nga 40% ilang kuhaon. Mao na under sila sa Rome. Gusto sila makagawas sa Rome. Gusto sila nga makagawas gikan sa kamot sa Roma. So nagtuo sila nga si Jesus, ang hari sa tanang hari, maoy mo pahigawas nila sa kamot sa Rome. So nangutana sila, Lord, mao na ba ning panahon na nga imo naming i-release gikan sa kamot sa Roma? Nga imo nang tagaan og freedom ang Israel? Unsay sulti ni Jesus 7? Busa 7. Og siya mingon kanila, dili inyo ang katungod sa paghibalo sa mga panahon o sa mga katuigan nga gitagal sa amahan sa iyahang kaugalingong pagbulutan. In other words, dili inyo dili angay nga inyong masayran unsay mga plano sa amahan, no? Ang times and seasons dili inyo, ang inyong focus karon mao ni. In other words, bisan pag ipagawas mo sa mga kamot sa Rome, you cannot have joy. Nga naman, naamang gihapoy mga Herod nga mo'y mupuli sir. Come on. We thought, nagtuo sila nga kung makagawas sila sa kamot sa Roma, malipayo na sila. Pero ang gipunteriya ni Ginoong Hesus diri is ang tinuod nga kalipay. Nga naman, dili man ang pagpahigawas nila sa kamot sa Roma, mo'y matahatag nila og kalipay or joy. But unsa may makahatag nila kalipay, naa sa sunod, versikulo 8. Apan, managdawat kamo sa gahom, sa dihang ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo og mga saksi ko kamo sa Jerusalem og sa tibuok nga Judea og sa Samaria og hangtod sa kinatumyan nga yuta. In other words, as if God is saying nga ang inyong freedom nga gipangita gikan sa kamot sa Rome dili mao'y makahatag kalipay ninyo. Apan ang inyong kalipay makuha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios nga mahimo kamong saksi ni Ginoong Hesus. Nagtuo ta the physical and the material things may maghatag na tog kalipay. Come on. But in reality, kay bawo si Ginoong Hesus nga maghatag na tog kalipay is ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ug mahimo lang nato na pinaagi sa pagpapuno nato sa presensya sa Ginoo. Amen. Are you with me? That's why the Lord is asking, do you have joy? Reg, na ba kay kalipay? Yes, tinuon nag-Bible study ka. Yes, tinuon naghimo ka og mga evangelistic ministry. Yes, naghimo ka naghimo ka sa trabahoon sa Ginoo. But do you have joy? Na ba kay kalipay? Tungod kay ang kalipay makuha diha sa pagbuhat sa kabubuton. Ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon. Yes, I'm not saying sayop ang Bible study. Come on. I'm not saying sayop ang ministry. Come on, don't get me wrong. But what I am saying is, bisan asa ka,
representative ka og saksi ka sa Ginoo. Dili ka maghuwat nga Bible study na mo ron kinin saksi, witness na ko ani kay Bible study na ko karon. No! Representative na ko kay cell group na mo karon, mag-andam na ko karon ra bang gabi so kinahanglan representative ko sa Ginoo. No. Ang pure joy is wherever you are, kahibaw ka, sud sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing, nga ikaw, representative ka, o saksi ka sa Ginoo, bisan asa ka mo adto. Mangutana ko, ay lang kong tumaga. Do you have joy? Ay lang kong tumaga. E kabaw kong mingon, good mo, yes. I'm gonna ask you another question. When was the last time you share the love of God to somebody? Randomly. When was the last time you sit to a random place and then kita kag tao and then kadungog kas Ginoo, nagpitik-pitik imong dughan, ingon siya, sulti isa sa gugma nako. And then nagkaon pa man ko, Lord. Inikahuman na lang. Kailain kayo manglagpot niya ang burger, magstorya ko. Pag human ni mo kaon, balik na sa pitik. Yan ka, mainom sa kong soft drinks, Lord. Matukan niya ko. Pag human nagyod, nihilom na ang Ginoo. Siya karon na, Lord, pagdingin mo nilakaw ng tao. Ay lang kong tubaga. Nga naman, sultian ko kamo mga igsoon when I started, no, sa akong Christian life. And I begin to share the Word of God. Na ay mga lutos, na ay mga kasaba. Na ay mga lambas, portahan. Na ay mga insulto. Come on. Kaya bago ko kita tanan, nakasulay ka na. Pero iniguli ni mos balay, I feel good. Come on. Nami gibuhat sa una mga igsoon. Katultol mo kasa ang sakyanan og 14D. Nadiha mga igsoon sa kanang Shamrock. Manakay mi kami Dudong Judel, Brad Berto, aning grupo. Ang usa, kay wa man to'y social distancing. Karon ano man sa social distancing, no? Ang usa, naas front seat. Ang duha, naas luyos driver. Ang duha, naluyo dito sa may agianan, sa gawsanan. Unya ang usa, naas sa tunga. Amo tong gituyo, kay diha, wa pa may manakay. So kami mo'y nakaunag posisyon. Pag naanay manakay, siyempre, ato sila manakay sa mga bakante. Pag abot dito sa Ultra Vistarama, wa na may Ultra Vistarama, kay bawo ko di sweet ang ubanan eh. Pasensya na mo sa inyong pastor nga nangaraan sa Cebu. Pag abot sa Ultra Vistarama, puno na. Pag gikan na gyud ana, padung na dito sa Jones, sugod na may istorya. Katong nasa tunga mo, siya mo sugod istorya. Nganong among gibutangan dito sa mga corner, kay inig prayer na, mangayo mamikid sa magpampo. And you know what? Usahay, na mangyamiid, pero di sila kanaog. Makadungog gihapon sila. Labi na og pariho na kog tingog, puno ang jeep. Unya, while nagstorya mi, ang katong na dito sa tapad sa driver, ang driver po doon katong na front seat mo yung istoryahan. And then manghatag mig trucks and then mga pray mi. Kakuyog ba ka rin, no? Ton? Huwag ka kakuyog? Kriston, usa sa amo ang kuan sa yang pro, no? Grabe kaayo ang inigabot na mo, lahos mi dito sa kanang Ayala, katultol mo ng Ayala Terraces, adto ang among ending. Unya dito, randomly mangita lang mi dito og somebody nga Lord kinsa may among istoryahan and then mulingkod lang mi kalit. May hapon and then we share and there's so much joy. Inikuot sa bulsa, murag lawom kay ang bulsa kay wa koy may sud. Kay nahurot naman kay mamliti man jud mi. Di po ta mag-evangelism sa jeepney nga di ta mamliti. Mayingon po, samna sila mukong man. Plitted me, no? Plitted me. And then we share. When was the last time nga nakasulti ka sa gugmas Ginoo nga nakita nimo ang naong sa imong gisultian nga murag ni gaan? Yan, salamat jud kayo. There was one time nga nagadto Mr. Reses and then naay man nag-uyab dito.
Ang lisod mo kung bayaan niya ang babae, no? So, ganito yung naminaw ang babae. So, gistoryahan na mo, only to find out, nga nagpadung sila magbuwag, o nga, something happened, narabat na sa television, and then we prayed for her. And then, naka-find siya of peace. Padung mi dito, na ibabae nga mong kasakay, kanang usa diya si Brad Berto, gipangutana niya, Sister, nabati dyan ako nga, naigibugaton imong kasing-kasing, gusto ko mo ampo nimo, kinsa di imong pangan? And then ningon siya nga, kaya namdam pa ka ni bro, ana? Namdam pa? Ningon siya, akong pangan, faith. Ningon siya nga, wow, timing kay imong pangan, tungod kay, ang imong gikinahanglan karon ang imong gikinahanglan karon nga matagbo ang imong pagtuo. So magampo ta, yang anak dahil na hospital, naa sa Chonghua Hospital. Nagiampuan na mo, and then nakita ginim right in your eyes, diha sa mong makita nimo ang kausaban sila. That's the joy. I don't know with you. I don't know with you. Real joy can be found in doing the purpose of God in our life. Witness ka sa Ginoo. Saksi ka sa Ginoo. Dili ka saksi sa imuhang kamaayo. Saksi ka sa kamaayo sa Dios. Come on. Dili ka saksi sa, abi ni mo, na ako'y problema, pero grabe kayong Ginoo. Ako ning gibuhat inani, ako ning gibuhat. O sara ka buk ang grabe kayong Ginoo, pero akong gibuhat inani, anak inani, akong gikuha ni nani. Sus, grabe ha gina. Umingon ng tao, maayuha guni mo. Saksi ta sa Ginoo. In other words, witness ta sa gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. All of us here, kitang tanan nga naa diri karon, naa kay story to tell. Come on. I don't know, maybe nakalimtan na nimo, or maybe natabunan ka karon sa kadako sa imong pagpanginahanglan, or natabunan ka karon sa sitwasyon nga imong giagian, or sa sorrow nga imong giagian karon, or because of the pressure in life natabunan ka. But sultian ko ikaw, kada usa nato naa kay story to tell of how good and how great and how loving our God is. You don't need to be a pastor. Kaya ang pastor, maulan na mo dako sa iyang tingog diri sa tubangan, manggugat. Pero all of us, we are witnesses of the kingdom of God, of Jesus Christ. Simple kaya itong message, no? Nga naman, dili kinahanglang i-complicate unsaon nga makabaton tag joy. Again, happiness is unsay nahitabo sa gawas. Joy is unsay naadri sa sulod, gikan sa sulod. In other words, bisag mag-unsa pa ng gawas, as long as naa ang presensya sa Ginoo diri, there is joy. Come on. Adunay kalipay. Mabitan ng tao, I don't know with you, nabay taong nakapangutan mo, bro, naman siya na, kung anak tingalinis kabugatan sa iyang problema. Kaya bis na yung problema, katawa-katawa mo noon. No. It's not about that. Naatay problema, but there's joy inside of us. Unya, ang joy mo manifest na diri nato. Ang joy mo na mo dala nato sa ministry. Ang joy mo na mo padala nato to witness. Because naa ang presensya sa Ginoo sa ato ang kasing-kasing. Now, I will end here. Ang witness, kaning saksi. Dili ka pwede mo saksi o wala ka sa insidente. Pwede ba day? Kinsa may mga law dere. Kinsa law dere? Isang kamot. Katong naglokdo og mga bag sa unang panahon. Lokdo og kamunggay og lokdo. Katong mga law dere. Di ka pwede mo witness o wa ka. Pangutanon juga, di inday ka, naa ka diri dapita. Tanawon pa kanina ang gilayon kung tinuod bang nakakita jud ka. Alright? In other words, di ka ka-witness o wala ka diha sa insidente. Ikaduha, di ka ka-witness o wala ka kita. Di ka pwede mo witness ka. Ako mo witness ko, Judge, nga naman, nakadungog jud ko na yun ang mga marites, nag-istorya diri ba? Unya, nakadungog ko. Walay marites nga mo witness mga igsoon.
ang witness kana yung nakakita, kana yung nakasinati, kana yung nakabati, no? Come on. Because ang witness katong nakakita, nakadungog ug nakasinati sa insidente nga nahitabo. Mao gani na emotionally tan-awon po na sa judge kay kung witness ka, unya murag wala lang naka-witness ka nga nagidunggab niya. Kita ko gidunggab, manaana lang. Kaya kung tinuod nakakita ka gidunggab, emotionally, maka-poured out ka. Come on. In other words, usa sa gitanaw sa judge, dili lang nga nakasaksi ka, dili lang nga nakadungog ka, kundi nakabati ka, no? Grabe, kahilakon dyan ko makunahuna, judge. Kita dyan ko papagana. Pero nag-witness ka nga, kita ko, last, nga, maglalang. Amen, are you with me? So karon, kung witness ta, saksi ta, diha sa Ginoo, unsa may atong gikinahanglan? Come on. Tawgon ako ni mga nagduka-duka. In fairness, may gaduka ron. Hallelujah. Tataga pa si pagpakpaka Ginoo, mga igsoon. Kain ani yung tang mga orasa, wana na nagana. Ilig pangutanan mo, katugon bang tanan? Amen. Hallelujah. Are you with me? Ang atong kikinahanglan kung saksi ta diha sa Ginoo, witness ta, kinahanglan nakita, nadungog, og nasinati. In other words, we need encounter. That's why, ningon si Jesus, no, ay mo pangutana og kanus ay pahigawas sa Ginoo ang Israel sa Rome. Ang importante karon nga inigabot sa balang espiritu mo kunsa diha kaninyo makabaton kamong kagahom. Nganuman kay himuon ko kamong mga saksi diha kang Kristo Jesus. You will bear witness of the power of God. In other words, I believe karong takna. I don't know with you, but I feel the presence of the Lord. Naay ayuhon ang Ginoo. Ikaw nga nagtanaw karon. Come on. I feel deep in my spirit that God is gonna do great and mighty things. Nga even karon kung naakay gibalatian karon ya nagtanaw ka, ang Ginoo mo ayo kanimo. Nga naman himuon kaniyag saksi. Nganong ayuhon matas Ginoo haron lang okay. Nindot na akong feeling, wala ko'y high blood, wala ko'y diabetes, wala ko'y hilanat, wala ko'y ubo. No, the reason nga nung ayuhon kas Ginoo, haron mahimo kang, come on, are you with me? The reason nga nung tagbuon kas Ginoo sa imong gikinahanglan karon, haron mahimo kang, the reason nga nung tagaan ka og freedom sa Ginoo sa imong giagian karon, haron imuon kag, kay unless wala kay encounter with God, you can never be a you can never be a witness. I don't know, but I feel na ay mga kaigsuon na nato diri nga naay pagpanginahanglan karon. I believe nga muhimo ang Ginoo og dagkong butang. Mutuo ba ta nga saksi ta diha sa Ginoo? Hallelujah. If you believe nga saksi kas Ginoo, isa ko na imong kamot. If you believe. Hallelujah. Ang uban paspas kay, may isda sa sapa. Karon, if you believe nga saksi ka sa Ginoo, unsay imong gikinahanglan? Kusga, unsay imong gikinahanglan? Hadlok ng storya. Saksi ka sa Ginoo, unsay imong gikinahanglan? We need an encounter. And God is gonna show off karong kahapon mga igsoon by meeting you at the point of your needs. If naa ka diri karon gibati nimo ang tumang kauga, if naa ka diri karon nabugatan ka sa sirkumstansya sa imong kinabuhi, if naa ka diri karon nibati ka og tumang kaguol tungod sa mga paghitabo sa imong kinabuhi, sultian ko ikaw, tagbuon kas Ginoo karon. Dili lang haron you feel good. Tagbuon kaniya tungod kay himuon kaniyang haron na kay story to tell. Nga abi ni mo, day,
Ayaw jud pag suicide diha day. Kay wa lang kakaibaw sa akong kinabuhi. Na inani ko day, apan ang Ginoo niya muhat og dagkong butang sa akong kinabuhi day. Dili ta ko angay. Apan while nagstorya ka, na lift up ang face. Wala ka nagdeed og theological degree. You don't need to graduate sa Bible school. All you need is encounter with God. Encounter. What makes you powerful is your personal encounter. Dili encounter sa uban. Di na dawaton sa judge. Kita si Inday, kita si Dudong, mao na nga mo testify ko. No. You have to see it for yourself. You have to hear it for yourself. You have to experience it for yourself. Oh, rabasyakara. Karong kahaponon mga igsoon. Oh, hallelujah. I don't know with you, but I will just obey the Holy Spirit. We have pastors here. Kita to gi-assign ni Ebet. They're going to bring oil, anointing oil diri. They're gonna pray whatever things inyong kinahanglan karon. And I believe God is gonna do great and mighty things. Nga naman, kay himuon ta niyang saksi. Ako pod, I need God. Kitang tanan. Walay usa diri nga wa na kinahanglan sa Ginoo. Amen ba? Hallelujah. Nga naman, tungod ninyo na Ginoo, apart from me, you cannot do. In other words, kung wala tay connection sa Ginoo, wala ang Ginoo, wala tay mahimo. Amen ba? So we need God. Gusto tayo moong saksi sa Ginoo. Nga naman, gusto ta niya tagaag kalipay. Gusto niya i-restore ang kalipay diri sa atong kinabuhi. But He wants us to testify. Hallelujah. Can we close our eyes? Hallelujah. Oh God, we need an encounter.